Mayong gabi mga badi, nagsugba de tag sikwa mga badi no, kay mao atong isud-an karon mga badi, kay medyo ipit tag kwarta karong adlaw mga badi. Duha din ni kabuksud-an namo karon badi, ang usa kay inasal mga badi nga giluto na pud og giinit na mga badi. So maghukad na tag kanon mga badi kay para masugdan na nato og kaon. Nindot man gihapon ang among pagkaon mga badi, bisag kami ra duha diri ang nangaon diri sa payag mga badi. Bisag ingon ana lang nga kasimple nga sudan mga badi, pero imo lang na ikaon mga badi ug butangan nimo og suka mga badi, mabusog ra gid gihapon ka mga badi, kay malingaw ka ra man gyud ug nakay ka istorya-istorya samot na og magkaon ka mga badi. Gisponsoran gihapon mi diha og paksyo mga badi, nga maoy amo sad gipares sa amo ang sinugba nga sikwa mga badi, nga among gikaon karon ug maoy among gisud-an karon mga badi. So diri ang dapita mga badi, gibahog dayon ng sabaw diha ades paksyo mga badi, kay lami gid kaayong pagkatimpla ug nindot gid kaayo mga badi, kay sakto kayo sa lamas. Naangay natong ikaon mga badi, so ato na nagiplastaran diha kay para atong masugdan ang pagmaayong kaon mga badi. So karon mga badi, ipakita na nako mga badi kung unsa ang among sudan. Dara day mga badi, sikwa ug naa day ta diha sikwa ang gisilian badi, kan-o nato diha mga badi nga bahaw na, ug naa day atong paksyo mga badi. Gisponsoran ta diri og paksyo nga maora poy atong gisud-an karong gabi una mga badi, nga nagpasalamat ta sa ni-sponsor ani mga badi, kay nabusog jud ta aning dapita mga badi ug dinhi na lang ta kutob mga badi.